Gisugda na paghakot ang binaril nga mga infectious waste nga natambak lang sa Mandawi City. Si Nico Sereno sa report. Human makumpleto ang ilang mga papeles, labi na ang permit to transport, gisugda na sa service provider ang paghakot sa binaril nga mga hospital ug infectious waste sa Mandawi. Temporaryo kini gipahimutang sa karaang North Bus Terminal. Suot ang mga PPEs, unang gitimbang sa mga personnel ang matag container dayon gilod sa wing van. Nasayran gikan sa provider, dadun kini sa Isabel Leyte aron adto iproseso. What we call an autoclave. So we call it clean clay. So steam sterilization, and then we will shred it, and then we will ilabay siya sa amuang landfill. Marami sarili na. You have your own. Kaganihan ang unay si Mayor Jong Kiwano pagsusi sa paghipos sa mga hospital waste. Kahinumduman, usa kini sa iyang naobserbahan sa pag-inspeksyon sa ospital o sa terminal sa miaging simana. 3 days na aksyonan tayo, nakuha tayo ni siya. And then, ipamaday ni duhar makatrack na nila karon. So, bumalik sila on sa Friday night to pick up the rest. Nothing limitations for the transport in terms of kilograms. Alright. So, sunod lang gitaan natin may guidelines sa EMD. But anytime na ma-available sa sir, basta within the number of kilograms na limit ato, kuha sila. Gikalipay sab sa mga pamilyang temporaryo nag-istar sa building ang pagkuha na sa infectious waste. Aron di sab kini maduulan sa mga tao, nagbutang og screen sa palibot ang taga-DGS. Masura lagi ka sa ospital. Oh, ni pa ba? Tingnan ni. Makadaot dito dia. Di mo dool. Di man na moso dihang mga bata. Kay Kay baw man na nga kana mga kuanas gamit nas mga hospital. Basura di gyud na dihara na katubang mga bata. Unahon usa sa contractor ang paghipos sa natambak diha sa terminal gikan sa City Health ug sa mga barangay health centers. Isunod ang natambak usab nga mga hospital waste gikan sa Mandawi City Hospital. the coordination of both hospital and M-Centro and the city government will make sure na hindi na ito masustore na ganun katagal like before. It took about almost a year. Nico Sereno, Balitang Bisdak.